kaniya buhaton ta sa matag adlaw. Awitan ta siya ang tibuok nga kusog, ihalad kaniya sa mga pagdayeg sa buhing ngalan niya. Kay siya nga mahan, simbahon sa tanan, kaniya nagagikan, panalangin ug aayuhan. Kay siya nga mahan, sa langit ug kalibutan, daygon ta ang buhing ngalan. Ang pagsimba kaniya buhaton ta sa matag adlaw. Awitan ta siya sa tibuok nga kusog, ihalad kaniya sa matag pagdayeg, buhi ang ngalan niya. Kay siya nga mahan, simbahon ka sa tanan, kaniya nagagikan, panalangin ug